kita sa apit ni karat guys. Para kita sa wayon guys. Nanat paon magkano? Bumita daw nanat paon na. Buta na presidente. Nanat paon eh. Away, Ito sa first batay, dagang kayo na abot na rin pangita. Naku, so kalayo atong inyo eh, ano nga rin pangita. First bat ang hila. Abawarong lang ba? Kay paputaran sa kana jud. Ang to ba sa kuan? Pumilik. Nakadawat ka sa single. Oh, di kaya pili mama nimo. Dagan niyo ato. Oh, bawo na ka. Wa sigali ka. Amo niyo nakabutor ka. Ano naman? Mawara na ba kay? Naapa mo ngayon ng patay. Ang kuang pa ba? Pani, naapa mo gani. Eh, kuan og ma kay katong nato, di tag to na kumilik. Sa sa sauna lagi sa tong presidente katong. Kapit ako na pa. Ako kay tirti man ko. Tanan jud straight to tirti. Tingol tirti. Mo man ay tirti tanan. Tuan pa, mahal po tayo. Labi ka sa tirti. Uy, Baba mar. Yatay, mamay! Rasa ko lagi kay abi ako. otay mama uy. Kay abi ko plan, law na ko. Smart ni basa ko lagi kay. Sabi suso tra. Ring mo di ay. Di ba? Madiktay. Gol ko yung ring mo. Talag ka kito kay. Dan. Ang mama nakadawat to no. Ayot na tayo, dun ring ko katawat ni. Kadawat tingay ka yan na si mama. Ah, Jod. Kung taray kong Boris gabi. Kang mama ni Ising Argalion nga si Rudy P. Argalion. Shout out sa mga